Ang taong Balaan mamatay panahon sa mga dagkong panghitabo diha sa Simbahan. Kini ang gipahayag ni Archbishop Martin Sarmiento Humawa di diato kini sa bisa painungod sa Bitaliwan nga sa Papa Francisco nga gipahigayon sa Metropolitan Cathedral sa Immaculada Concepcion kagapon uban sa mga kaparian sa Archdiocese sa Ozamis ug sa Katawan. Giatagan og pagdagan sa Arsobispo nga kamatayon ang dili matagna tungod kay nakita pa si Papa Francisco panahon sa Easter Sunday o ang iyang katapusan nga pulong sa Happy Easter, God bless you. O kini nalipay ang katawhan sa diyang nanug nila ang tingog nga mao kadto ang iyang panamilit ngadto sa katawhan kay ang mga tao nga Balaan mamatay man sa mga dagkong panghitabo sa Simbahan. Sama na lamang nila ni St. John Paul II nga namatay sa Oktabas magkabanhaw ato sa Divine Mercy Sunday datong 2005 sa edad nga 85 anyos. Si Pope Benedict XVI namatay Disyembre 31, 2022 sa Oktaba sa Christmas sa edad nga 95 anyos. O si Papa Francisco namatay sa Oktabas magkabanhaw sa atong Ginoo Abril 21 sa edad nga 88 anyos. Ginugang pa sa Arsobispo nga ang presensya ni Pope Francis diha sa katawan maoy labing maayong ligasiya sa Simbahan. Ang iyang pakig-uban sa wala pa siya namatay sa Easter Sunday, nakig-uban gayon siya o sa panahon nga niadto naigo sa Yolanda ang nasod sa Tacloban niadto kini niadto 2017 o niadto Nobyembre 17, 2023 sa dihang nag-pilgrimage ang pundok sa Archdiocese sa Ozamis uban Archbishop Martin Jumoad o sa 22 ka mga kaparian, 14 ka mga principals o 78 ka mga laiko gihatagan og pribilehiyo ang Archdiocese sa Ozamis nga maka-private audience sa Santo Papa. Nakauban, nakalok o nakalamano ang Santo Papa sa sintotras ka mga pilgrimage. Busa ang buhing presensya sa Santo Papa nga nakig-uban sa katawan maoy dakong ligasiya diha sa Simbahan. Busa hagit usab kini alang sa tanan sumapa sa Arsobispo ilabi na sa mga kaparian nga ilang presensya uban gayon sa katawhan nga muduyog sa kalipay o kasakit. Ikaduhang punto nga gipambit sa Arsobispo alang sa paghalad sa mga bisa sa kalag ni Santo Papa Francisco mao ang giya sa Santo Papa sa dihang ang Simbahan ang iyang pagtudlo sa mga kaparian nga dili mo abuso diha sa mga batanon o giusab nga gipamagdual ang mga obispo nga mo promote sa accountability sa diocese o labaw sa tanan ang pagdasig sa Santo Papa ngadto sa mga obispo nga moadto ang mga kaparian sa pinakahilit og lisod nga lugar aron nga mohalad sa santos nga misa dili lamang kausa sa usa ka tuig kundi kada bulan o giusab kini gidasig ang mga anaan nga alagad sa Simbahan nga huptan ang puno nga pagpaubos o mubati sa kalisod sa katawhan ug moalagad sama sa magbalantay nga karnero. Pinayon usab nga nagiya ngadto sa katawhan dili lamang ang Katoliko sumapan sa Arsobispo mo kini hagit ngadto sa tanan kundi ang tibok komunidad labi na sa mga kaparian nga anaa ang pagkamaluluyon sama sa paggiya ni Papa Francisco bisan dili hingpit apan naning kamot nga mapakita ang gugma diha sa Simbahan ang iyang pagpangalagad mayroong danon nga mapuy-an usab sa tag sa kakinabuhi sa mga ginikanan man o mapari o sa tanan nga adunay responsibilidad nga mutindog o nga mubarog aron magiyahan ang katawhan nga gisangon sa matag usa. Ani ang pahayag sa Arsobispo sa lokal nga simbahan sa Archdiocese sa Ozamis, Archbishop Martin Sarmiento Humawa Didi. Ang mga taong Balaan mamatay sa dagko nga panghitabo sa Simbahan. Si St. John Paul II namatay sa Oktaba sa pagkabanhaw, Divine Mercy Sunday, April 2, 2005 sa edad nga 85 nga katuig. Si Pope Benedict XVI namatay sa Disyembre 31, 2022, Oktaba sa Christmas, 95 years old. Ug si Papa Francisco namatay kagahapon, April 21, Monday, within the octave of Easter, 88 years old when he died. The presence of Pope Francis among his people is his best legacy to the Church. The presence of Pope Francis among his people is his best legacy to the Church. Pagpakig-uban sa wala pa mamatay, Easter Sunday,
Niuban yun siya sa katawhan, nipakita siya sa mga nabiktima sa bagyong Yolanda sa tuig sa January 17, 2015, tuapod siya sa Tacloban and Palo Leyte. Niadto pong November 17, 2023, sa diyang mihimo og pilgrimage sa Roma ang pundok sa Archdiocese sa Osamis, diin 22 ka pare, mga 13-14 principals sa Catholic School sa Misamis Occidental ug mga 78 nga mga laiko, 103 ang tanan. Gihatagan kami niya sa pribilehiyo nga maka-private audience. Ang grupo nakahalok ug nakalamano ni Pope Francis. 22 priests, 13 principals o 78 lay people, 103 all in all. Ang iyang presensya nakatandog o gahatag o lasting impact sa mga tao nga nakaduol o naka-amen kaniya. Mao nga ang ako yung unang punto, mao gayud ang presensya, ang buhing presensya ni Papa Francisco, diin siya nakiguban gayud sa katawhan. Kini usang po kini kahagit alang kanatong tanan, labi na sa mga kaparian, ang atong presensya dinha uban sa katawhan. Din kita miduyog sa kalipay o sa sakit. Ang pahayag sa Arsobispo sa lokal nga Simbahan sa Archdiocese sa Osamis Archbishop Martin sa Mamatay Didi atol kini sa gipahigayon nga misa pahinungod sa kalag nga di Papa Francisco alang sa kapalayang dayon sa Santo Papa nga gipahigayon sa Metropolitan Cathedral sa Immaculada Concepcion sa Dakbayan sa Osamis uban sa mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis ug sa katawhan nga misaulog miuban sa pagpahigayon sa Santos nga misa pahinungod sa mitaliwan nga Santo Papa. Alang sa DX diri si Manuel Di Campana, Radio Simbahan, Dominio Manuel Ron Kinesier, Danang sa Dakbayan.